Vas a que empezar le con so skiri, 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 skiri. Real talk, dilitan gwapo, pasakitan ra ka. Ang uban, tilawan ra ka. Sa tanan mga single diya, ay mo kabala ka, daghan ta. Hey girls, dapat kami mo kantaan nga version, no? Anhi ako diri sa balay, kay gimingaw na kus imong lagay. Daghan nagingon sa ako aba nga pangit jud kayo ko. Pangit jud kayo ko. Pangit, pangit, pangit. Pangitaonong tao kay grabe na jud kayo kalami. Tarong pa jud kayo. Guys, kabalo mo unsay mas pinakasakit? Kanang talagsarat ang mag-chat og hi, naapay uyab. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero nationwide napapanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Tiel, asa ba? Tasa dire. Nakoy pick up lines buang. Unsa man? Kanang ihi ka ba? Bakit? Buwari makansoy. Buwari makansoy. Shout out ko sa mga babae dira nga mo reply la gwapo. Na. Tanawara. Bag-o pa ko nag-ingon. Nganong baho atong baba. Tungod na siya sa ki nga napanos diya sa atong ipon.